Once again, maayong buntag sa tanan. May buntag usab. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Bisag unsa na lang atong pagahuna-hunaon, pagabuhaton, para masatisfy nato ang atong kaugalingon. But the gospel today, nagapunting, diya kang Jesus nga siya ang gitawag nato nga living water. Diha kaniya makakaplag nato, dili lang ang mga butang espirituhanon, kundi mga butang usab nga mga material sa atong tagsatag sa kinabuhi. Daghan tag gipangita. Gusto nato mangyuyab ta to satisfy ourselves. But it won't last. Nata asawa, vice versa na ibana. Nakahatag o kalipay, yes. But the true water nga gihatag sa Ginoo, mo ka na nagahatag na to sa kinabuhing walay katapusan. Na ay mga butang nga atong nadawat, pero pangitaon gihapon nato kanunay. Na ay luna ang Ginoo sa atong tagsatagsa kakinabuhi. O kana nga luna ang makapulfill ang ana mao, walay lain kundi si Ginoong Hesukristo. Mo ay nagkulang, agud daghang kay tag ipangita. Daghang kay tag ambisyon sa kinabuhi. Yes, dili man na dawtan. But the word of God says, seek ye first the kingdom of God. Unahan ninyo ang Dios og sa iyang pagkamatarong og ang tanang butang iyang igadugang kanato. This morning magahisgot ko about alert to give and serve. Abtik diha sa paghatag og pag-alagad. We had been struggling sa atong tagsatag sa kakinabuhi. But we won't listen kung unsa ang gisulti sa Ginoo kanato. Makita usab nato nga karong nga kabuntagon magaisikot sa paghatag o pag-alagad. Sa Luke chapter 12 verse 32, it says, ayaw kahadlok gamayng panon kay ang inyong amahan nahimuot paghatag kaninyo sa gingharian. Musulod bitaw kag balay kung nakasarado. Kung wala kayaw magsulod ka ba? Dili. You cannot. But the keys of the kingdom of God naa nato og sa atong pagsunod sa iyang mga pulong. The beginning of the sentence in Luke, fear not, ayaw kahadlok. Remember this, nga ang kahadlok o ang kabalaka go hand in hand. Mura na silang igsoon o mura silang magagaw. Meaning, kuyog sila kanunay. Kung naa kay kahadlok, it is just automatic nga naa kay gitawag nga worry. Now, panahon sa mga disipulo, natintal sila nga mag-worry, mabalaka, because they did not have enough. Ilang gihatag ang tanan sa pagsunod kang Kristo. They had, in order to follow Christ, nagasunod sila diya sa pagtuo and faith always being tested. Kana natay pagtuo na gini pagtesting. Karong panahon na daghang kay pagtesting nga niabot nato. But remember, God is always there. Naa kanunay ang Ginoo. We are accustomed to divide life between spiritual and material.
Ang uban nag-iingon, kung ikaw espiritual nga tao, you must separate yourselves from material things. Pero si Jesus, wala maghimo og dibisyon ana. Daghang kayo mga parable nga giklaro kaya that the right attitude towards wealth is marked of true spirituality. Now, moadto ta sa itawag nato nga Timothy chapter 6 verse 10. Bahay ni sa gitawag nato nga bahandi atong pagkatanaw no madto sa takadjot. Timothy chapter 1 verse 6 and 10. Timoteo. Wala na. Verse 10 nga nag-iingon. Kay ang pagkamahigugmaon sa salapi, mao'y tinubdan sa tanang pagadutan. May mga tao nga tungod sa kadako sa ilang tinguha nga masapian, nahimong hinuon sa pagtuo nahiagom sa daghang mga kagulanan. Daghang kagulanan. Keep your lives free from money and be content with what you have, because God said, I will never leave you nor forsake you. Atong sumahon ang tanan according to Job chapter 1 verse 21, Ecclesiastes chapter 5 verse 15. Nga nataw ta niini kalibutan nga luwa tay dala, mamatay ta diini nga kalibutan, wala sa tay dalon. The question for the Christians today, nganong pugngan man nato ang dapat nga iya sa Ginoo? Unsa nga iya sa Ginoo? Ang iya sa Ginoo mao gitawag nato nga ikapulo. Why we are withholding something nga iya sa Ginoo? Nga dili man na ato. Ang byuda sa iyang kawadon, abtik amang hatag sa halad, iyang gihatag ang tanan aron siya mabuhi. Nganong mabuhi man, she believes that when she places something in the hands of the prophet, miracle will take place. Amen ba ta, ana? Usahay dili ta katuwa na. Agod na ata sa gitawag nato nga pagpugong. Daghang kay mahitabo sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi. Ug usahay na ako extra nga money ko, Lord, asaw na ako ni ibutang. Nagyod. Mahimo gyud. Nganong mabuhi man, she believes when one place something in the hands of God, miracle will take place. So, muadto ta sa 1 King chapter 17. Basahon nato ni pag-ayo, no? Para masabtan kay nato ni primerong hari. Chapter 17, no? Verse 9. Sugod sa 9, nag-iingon. Si Eliseo may adto sa Sarapet, God commanded him. Unya giingnan siya sa Ginoo, lakaw ngadto sa Saripat, nga sakop sa Sidon ug puyo didto. Sugoon ko nga sa kabiyuda sa pagpakaon kanimo, busa miadto siya sa Saripat og pag-abot niya sa ganghaan sa siyudad. Nakita niya ang usa ka biyuda nga nangahoy. Gitawag niya ang biyuda og giingnan, palihog dad-e ako og jutay tubig aron makainom ako. Samtang nagkuha siya og tubig, ang biyuda gitawag na usab niya ang babae og giingnan, hatagi usab ako gamayng pan. Mingon ang biyuda, saksi ang Ginoo nga imong Dios nga wala ako makaluto sa pan og pan
aduna lamang ako'y usak ka kumkum nga harina og jutay nga lana sa olibo, mangahoy ako aron lutuon ko kini alang kanako og sa akong anak aron makakaon kami sa dili pa kami mamatay. Giingnan siya sa usa ka propeta, lutuin ko. Mga pobre ka ang mga tao way pagkaon akong ingnan nga lutuin ako dek fried chicken be. Lutuin ko bugas, siya may bugas gamay na isa ko lutuin ko para ako. Pagkadungog nato naman ay makadungog silingan na unsa ba to nga obispo nga imbis tabangan unta. Katong tao nga wala na gikaon. Gipangayuan pa hinuon. Now, sa ako nagingon, miracle takes place tungod sa paghatag. Kung kita abtik sa paghatag, mao ning gitawag, we are spiritually mature. However, ang paghatag o pagtanom, usak pa maagi nga magbalampuson ta diha sa mga pamaagi sa Ginoo. Amin patana. Romans chapter 8 verse 6 explain basically what happened and what can happen to us. To be carnally minded is death. And to be carnal means to serve sense of minded or things through your senses. Usay limited kaayo ang atong panghuna-huna. Because abtik ka sa paghatag, this is also the law of abundance. Kasagaran nato, nagkalisod-lisod ta. Whether you like it or not, tinuod na. Whether estudyante ka, nanay, tatay ka, o uban pa, nga diha sa atong panimalay. Why? Because we are not following the principles of God. I'm banking this. Para ni sa inyo, dili ni para sa ako. Nga madato ko nga naay akong ikagasto. There are a lot of things happening right now. Ang problema sa kalibutan, mao, ang gitawag na to, kwarta. When you are spiritually minded, you can see or seek. All you can see is abundance because of your giving. The result of your giving is spiritual. Another beautiful story bahin sa abtik sa paghatag. Makita gihapon nato sa 2 Kings chapter 4 verse 1. Now, testingan nato adto sa gitawag nato nga 2 Kings chapter 4 verse 1. Nag-ingon. Unya ang asawa sa usa ka propeta miadto kang Eliseo og mingon, patay na ang akong bana og nasayog ka nga mahadlokon siya sa Dios. Apan aniya ang tao nga iyang nautangan og salapi aron pagkuha sa duha ko ka anak aron iyang uliponon silbing bayad sa utang sa akong bana. Terrible story. Ni adto kang Eliseo. Patay akong bana nga nasayod ka nga hadlukan siya sa Ginoo apan ni ay tao nga iyang nautangan og salapi aron pagkuha sa duha ka anak aron iyang uliponon silbing bayad sa utang sa akong bana. This is a terrible circumstances. Ang circumstansya was kuhaon ang duha ka anak aron mahimong ulipon sa iyang nautangan. The woman was surrounded by circumstances, surrounded by problems. Tanan nga problema na ay iya. Kaya kung wala tayo kwarta, tanan nga problema na ato. Di ta kapalit og bugas. Di kapalit og sudan. Pero ang iyang gisultihan sa problema, mao ang propeta. Basin kita ni ini dinhi karon. Basig pareha ta dani nga babae.
The same problem with this woman nga nabasa nato sa 1 Kings. Gisingil sa utang. Kung dili makabayad ang iyang duha ka anak kuhaon sa atong panahon kung naay maningil kanato unsa man mutago og mamakak nga wala ta. Common sa mga Pilipino whether you like it or not. We might have a family problem or what we call relationship problem. We might have sicknesses and diseases. We have all the problems of the world. Wala tay kwarta o trabaho. Pero tan-awa ni nga propeta, tan-aw ni nga usa ka babay. And the prophet said, unsa may naa dito sa imong balay. Verse 2, si Eliseo maingon kaniya, unsa may mahimo ko alang kanimo, unsa may butang nimo dito sa imong balay. Ug siya maingon, wala gawa sa usa ka gamayng tibod nga lana. Ug unya si Eliseo maingon, lukpa ang tanan nimong mga silingan o panghulam o mga basyo sudanan sa lana kutob sa imong mahimo. Unya sulod kamo sa lawak ug ang imong mga anak. Panira kamo sa pultahan ug sudli lana ang mga sudanan. Ini kapuno sa usa ka sudanan ilain ini. Tan-awa ra ni nga istorya. Because of her obedience, nasulbad ang iyang problema. Gusto ba nato masulbad ang atong problema? Hello? Obey. Mahadlok ta usay nga nakuhaan ta. Usay kung magtudlo ta about giving, or tithes and offering, or sowing seed in the kingdom of God. Daghang ka mga tao nga mo persecute nimo. Daghang kay moingon nga manimiking na kwartahay lang na. But for those who are led by the Spirit of God, mas maayo pa nga i-persecute ko for teaching, giving, or prosperity aron makabayad ko sa ako mga utang rather than persecuted for being poor. Hello? Nag-persecute ka nga pobre ka. And having every collector in the town looking for you for not paying your bills. Basta kwarta gid hilong kita tanan no. Basta paghatag ba mura tag tilus tulisok. I would rather give and operate diha sa gitawag nato nga spiritual law and believe for the return than I will not be giving. And not give and sow into the kingdom of God. There are spiritual laws at work here. Kinahanglan nga i-release nato ang atong gitawag nga pagtuo. Para sa usa ka balo, walay solusyon. Pero diha sa Ginoo naay solusyon aming bataana. We think that insignificant kaayo ang gitawag na to, gamay kaayo nga lana. But it could be the very thing that God will use to bring you deliverance and prosperity. Ang question karon kanato, how many of us nga naay problema sama ni ini nga balo, then start your giving. Sugod ta sa paghatag. Yesterday, I have to pay. Magbayad ko para sa kahoy.
Short ko 15,000. But I trust God. Mamalhe balay Lord, mahugmo to ang balay. Mga libang mi dito ang iniduro ba diha. And you know, God provide our needs. Nagsangkap ang Ginoo among panginahanglan. Lakas kay kong loob. Pila man natanan? 18,000. O, 3,000. O, ayaw na magbayad ang balance. Hatag ko, 3,000. Marami akong patas pitaka. Kano sa mga Sir Bayran? Inglan si engineer nga si Bishop. O, di, nanggamit na tag Bishop. Oo, nag-iyon siya dahi, Sir nga, Bishop nga, kaila ka dahi na yan lagi. Ang po, lagi. Diara na. Pagkuha sa kahoy, ay ha, nako, Bayran. Suroy-suroy, minidikon kapon. Okay. Nabayran na mo. I've been traveling a lot of things. Na-schedule kong umadto sa Kalibo. March 21 to 23. Kay consecration sa oils. Mayroon ako rin mag-travel. Travel with me is Padre J. Pila among ticket, 22,000. Puwera pa kaon, puwera pa krudo. Papaman ko nila refund, then I have to pay. Kaysa nga, hapit na ay ka magkuha og ticket. Now, muna akong giingon. How many of us nga naay problema sama ni ining abalo, then start giving what you have. So good. Og paghatag. Psalms 84:11. Ang Ginoo ang atong malalaban og mahimayawong hari. Nanalangin siya kanamo uban sa kaluoy og dungog. Dili niya ihikaw ang mga butang nga maayo kanila nga nagbuhat og matarong amin batana. Dili ihikaw sa Ginoo. Insignificant kayo ang istorya sa balo. But it could be the very thing that God will use to bring your deliverance and prosperity. Gamay kayo nga oil, gamay kayo nga lana. Gibutang niya sa usa ka propeta. And God bless us. What of things atong faith karong gipang-testingan gyud? But I always look up to Jesus. Nga ba na nataranta na siguro. Pag ako kataranta. Anad na ko ani. Natay mga plano, pero kung dili na plano sa Ginoo, then it will fail. Operate through our giving. Muna importante karon. We cannot pursue things. And we have to move this in what we call unity in diversity. Kamong diha nga wala pagid mo maghatag sa ikapulo, now is the time nga maghatag mo sa inyong ikapulo offering. Amen ba mo ana? Amen ba mo ana? Ingni ang tapat maghatag sa ikapulo og offering. Kusga, nabubungol-bungol. Otro, paghatag sa imong ikapulo og offering. Ina ayaw pagbungol-bungol. Kaya di ka bungol. Muna ang atong sitwasyon.
A lot of things. We have to move. Ato na gamiton ang ipahimo sa Ginoo kanato. Wala tay lain nga masulbar ang atong problema of the finances. Dili ta mahimong milyonaryo, but God really will supply our needs according to His riches and glory in Christ Jesus if we follow His principle. Isaiah 1:19, if you are willing and obedient, you will eat the good of the land. Amen ba taana? Mao ka ng ebanghelyo, gihangyon tanan sa pagpanindog.